Hostisya ang panawagan sa pamilyang Abastilla sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Human sa tulon nila kamaero, nagdungan o kamatay kay matod pa, gipang hiluan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lahat ng mga opisyal sa Barangay Tabunok ug Talisay City Vet Office ang mipahigayon na og investigasyon. Makawa sa kakapoy, makalingaw ug kaduwa sa mga bata. In short, man's best friend gyud ang mga iro. Kini ang pagulagway ni Luz Viminda Abastilla sa 5 nila ka mga iro. Apan niadtong Lunes, pasado 10:00 sa gabi. Sa dihang pakanon na unta ni Luz Viminda ang mga iro. 3 sa 5 ka mga iro ang matud pa kalit lang mikirig. Nagsuka-suka, grabe nga paglaway ug namatay human sa pipila ka mga minutos. Dako ang pagtuo sa pamilyang Abastillas nga gipanghiluan ang maong mga iro. Puro gilig ka nang nahubog ang iro. Oh. Nya angko. Palayo diha, ayo diha paduol. Dagan siya diri pag anan niya ang usa sad ka iro. Siya na silop ni gasuka-suka ko. Wa na duda nako. Basta magsuka-suka ang iro, hiluan man na. Tagtaod na abot ang usa ka iro. Gikan sa gawas na anak diri. Mao to. Uy, naunsa mo mga iroa mo. Uy, naunsa man mo. Ang laway nila ka na. Bitang sticky kay nga laway nga di maputol. Sakit kasi akong dughan. Buotan kay ito as in. Buotan kay itong iro. Mato ni Dr. Maria Christine Hope Dihadena, Talisay City Veterinary Officer, nga ang mga sintomas nga gipakita sa mga iro sa wala pamamatay, nagpakita sa dakong posibilidad nga gipanghiluan gyud kini. Hinungdan nga nitong Martes, mato ni Dr. Dihadena, gisugdan nilang ilang pakisusi. Samtang matud usab ni Tabunok Kapitan Benji Cabigas nga gitugutan niya ang anak ni Luz Viminda nga musubay sa kuha sa CCTV sa Barangay Hall. Kun aduna bay mga makitang kadudahang mga tao nga posibleng nihilo sa mga iro. Ang panimay sa Bastillas tapadra sa Barangay Hall. Actually wala gyud evidence no kung kinsa gyud ang nagbuhat adto. Actually gi-review na siya sa mga CCTV and then wala man joy nakita kung kinsa gyud ang nagbuhat adto. So as of now wala pa gyud suspect. Mato di kapitan nga gipatawag usab niya ang mga tanod sa barangay human nga usa sa gidudahan sa pamilya mga tanod ang posibleng nanghilo. Di sa ka-blame sa tag-iya kay duty sila man ang duty sa mura bang sa insidente ikaw may nangat tumurang may mugdidan kang suspect. So maupod na so ang reply sa mga tanod ilahar yung reply nga una daw kanang mga iro adugay na kay na diha for how many years na ana na diha magtambay ana wala gyud na nila hilabti. In fact na mga occasion pa kanoon na nila naara diha. Ikaduha sa daw unsa daw makuha nila kung hiluan nila ang iro. Giyawag sa City Vet ang nagbuhi sa maong mga iro nga mas maayong mupadangat og formal nga reklamo aron mapalapdan nilang ilang pakisusi. Samtang bahad niya sa mga mupasipa sa mga hayupan nga mamahimong mapriso. Naagi ni siya imprisonment nga 1 year to 6 months and 1 day to 2 years. And then siya fines nga 100,000 di mo ubos 100,000 pesos. And then against ni siya no. Dagan pa ni siya nga mga sanction depende kung unsay mga nahitabo sa iro. Lantambag sa Talisay City Vet ngadto sa mga nanagbuhi og hayupan nga mas maayong anaa kini sa ilang mga tugkaran ug dili pasagdan nga maglaroy-laroy ilabi na diha sa kadalanan aron dili kini mahilabtan ug dili usab makapanghilabot. Lan. Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.